So, listen everyone. Natay mga bagong nga employees sa atong company. Atong i-welcome si Ginny, Darlene, Danilo, o Joshua. Welcome. Thank you. Thank you. Og, padong mga itong Christmas party, group yourselves into 4. O kamong bagong nga mga employee, o patabodaan, kamong lay maggrupo ha? Mo perform mo, ay kinahanglan nga bunggag yun ha? O ang champion, makadawag og 20,000 pesos. Okay? Ina to. Di rin ba ko kamaong masayaw da? Kanta lang hinuon, medyo kaya na ako. Ikaw na lang kanta, Dar. Darlene to, no? Iya, Joshua. Okay ni mo nga tawagan di kag Josh? Way problema. Uy, kamong duha diha. Ginny, Danilo. Kahilom ko ninyong duha diha. Mag-agad ako kung ano sa inyong plano. Kamaw ka masayaw? Pwede ko mo kanta basta naimo sayaw. Kamaora ko masayaw. Kamausap ko mag-gitar. Kung ganahan ka, tukaran ka, Darlene. Kana? Sige. Sabutan na to maayo. And the winner is Darlene's group. Yay! Nakalaog kita! Congrats na to! So guys, sugod karon. Kita nagyong upat ang magsigikuyog, ha? Nindot man natag teamwork, eh. Okay mo, ha? Sure! Jen. Oh. Oh, Nganong gihatagan mo ko ni mong burger? kay ganiha pa kung nakabantay nimo nga wa gyud ka mo barug dinhi sa imong table, ha? Kaunsod pa nagsaw, naunsa man ka. Naara ko'y giapas nga trabaho, good. Anyway, salamat ani ha. Matouch man sa taoy. Ay palabig pa da sa imong emosyon, ha? Kay basig ma-in love niya ka na ako. Joke na, oy. Namuha ba yung naong ay? Watay mo na, oy. Oh, Kape? Ngano ka, oy? Milagro man nga hatag kag kape. baos lang na nako ni mo. Okay, Zen. Thank you. Ha? Nangitat pang amaw. Sige na, oy. Balik na ko sa kong table. Amaw kinis Joshua, oy. Kusukit kayo magpa-cute-cute. Hoy! Kailangan mo di mag-smile. Inspired? Ha? Dili, uy. Sus! Nakabantay ra ba ko nimo? Marag, blooming kay karon. Wara, uy. Sige na. Mulahos na ko sa kong table. Bye. Guys! After sa tong shift karon ba? Lagtan ninyo. Sige ba? Wow! Excited kaayo, ha? Oo. Ako, di lang ko. Upauli raw lahos. Bati asa. Darlene, ano saan ka diha? Uy, mura magbuwa ka mahimutang diha. Naku, di pa abot ko para makalakaw na ko. Kinsa man? Ha? Ay, kung ingna nga si Bernie nasad. Nasuko ka? Kinsa may di masuko, ana, nga magpabuang kagyapon ng tawana? Giingna na bitaw tika nga daghan na kayo nagbabay. Kisa pa nang istoryahan. Nga naman nagdaghan siya babay. Ang sabi labot ni mo? Ay, Guys. Relax lang mo, uy. Nga naman mo. Nagtuo ka nga nakikatungod nga mabadlong nako, Joshua, ha? wa ko'y katungod. Pero nagunahuna lang ko nimo. Or gawing meaty sarap at Nabuang na ka, Joshua? Mangunay ka? Mas maayo pag mulakaw na lang ko. Nga naman ko. Huwag mo kasama sa magkipati. Huwag kayo nga kutukan. Okay. Okay na. Since nilakaw naman sa si Darlene, mo pa ulit na lang sad ko. Lalo mga Jenny. Nabuang
na ka? Pero yung naani pa ikipati ni mo, ha? Ayoko gina nga. Nga na in love na ka ni Joshua. Dili. Dili, pwede. Ikaw rin masakitan. Si Joshua nakagusto ni Darlene. Ayaw na pag-apil-apil. Kung sa manikibati ni mo karon, iluom na lang na. Huwag ko tinggi ni Darlene da. Grabe yun siguro ang iyong kalagot mo. Di ni mahimo. Nagtuon ako siya. In love yun kayo siya ni Darlene. Hihi siya. Ha? Naibaw ko, Jenny. Naibaw ko eh. Nakagusto ka ni Joshua. Uwa, uy. Ngano ganit ako nakaingon man ka. Kaya obvious mo kayo. Ha? Mao ba? Ay, kung na pala ko eh, chance ni Darlene. Oh, kadiyot. Nakagusto ka ni Darlene? Kamayo ka ni mo madagtago. Dili man ka mailan. Yun sabay gusto mo. Paningkamutan ako nga makuha na ko ang atensyon ni Darlene. Ug ikaw sad, paningkamutan nga makuha nimo ang atensyon ni Joshua. Sige. Sawayan na to. So, mao na to guys ha. Mag-outing ta ining Sabado o kinahanglan nga mangguban gyud ang tanan. Sige. Game ko, ana. Okay, sige. Way problema. Okay na ta kay muli na ko. Ihatod na ta ka. Ha? Namo ko atoon dapit sa imong apartment. Dungan na ta. Okay. Una na lang, me. Nga nung katos Danilo? Muro magni-discardin, Darlene. Wa siguro, uy. O kung ni-discarte man, nga naman sa dihay. O sa problema. Naibaw siya nga nakagusto kong Darlene. Og nahibaw sa tangaway gusto si Darlene nimo. Oh. Ako pa nimo, no? Ayaw ipamugos imong kaugalingon sa tao nga way gusto nimo. Dili kay si Darlene ra ang babae sa kaliputan, Joshua. So, ay naglingi sa imong palipot. Basin og naa kay magkita nga labaw pa ni Darlene. Si Darlene rin ako, Ginny. Huwag ko na ko ilaing panganduyon pa. Joshua. Asa naman mo dapit? Nanami sa resort. Jenny, di mo muna yun. Ako yung bahala kung asa ako na dun si Darlene. Huwag ikaw na yung bahala din ni Joshua para namoy time. Ay pagsama ni Joshua nga, dili mo muna yun. Sige, sige. Bye. Oh, kung saan isulti niya? Asa na sila? Padung na sila. Dali. Mag-inom ta samtang nagpaabotan nila. Asam sila, oy. Ganina naman itong nag-ingon nga padung na. Nga gabi na lang, pamagid silang maabot, oy. Basi kapit na itong maabot, eh. Sige na lang, good. Mag-enjoy na lang ta. Sagdi na natin sila. Hubog naman ka. Saon. Kumaan na ito ginom, good. Josh. Oh. Tugay na kayo kung nagpaabot na rin adlaw. Nabuang na ka. Di ba ba obvious ni mo nga wa ko'y gusto ni mo, ha?
Joshua, Kung sa pa'y, bisan sa pa'y buhato ni mo, no? Di may tabo nga makagusto ko ni mo, Jenny. Joshua! Sakit kayo, Danilo. Sorry kung mo na imita. Kamo, kumusta man ba ni Darlene? Wala. Igora na ko siyang gubanong-banan. Oo niya, saman. Padayunon pagyapon na to ang atong plano nila. Dili ako. Dili na ako ipamugos akong kaugalingon ni Joshua. Dili na ko. O kung ikaw, gusto ni mong padayonan si Darlene. Sige, padayon na. Di nasag ko. Unsa? Ganun dili man. Kaya wa magi ko makagusto niya. Ha? Ingon ka na kagusto ka niya. Di ingon bugod ko. Wa man. Wa ko makasabot. Gusto rin akong kuhaon ng atensyon ni Darlene. Para malayo siya ni Joshua. O makalugar ka ni Joshua. Pero ang tinuod, Jenny, sakit na ba para nako? Sakit? Ngano sakit man? Sakit kayo nga gitabangan, di ka nga maato sa laing tao. Well, in fact, gusto na ako nga maako ka. Danilo, Mahal ti ka, Jenny. Kung kung tanaw lang ka sa iyong palibot, makita ni mo nga na ay mas deserving para ni mo. Danilo. Ug ako na. Andam na akong bawsan ang tanang love nga imong ihatag. Mahal ti ka karon. Ug mas mahalon pag ti ka kun hatagan ako nimo chance. Danilo, nahibaw ko kung sa kakatarong nga pagkatao. Pero dili ko gusto makapasakit ni mo. Sorry. Pero bisan pa man ugway gusto si Joshua na ako. Dili na ko katudluan ang akong kasing-kasing nga ikaw maigugmaon. Jenny. Mao kita mga higalan kaagi ni Jenny nga taga Laray, Inayawan, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, friend. Ang maong kaagi gibatan o duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Ganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa Sakaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.